Maura ni nga kwarta imong ihatag nako. Ma, Huwag yung kay ayo, ha? Bisag unsaon dili kita makasalig nimo. maura mo ko nakikita na ako sa pag-deliver sa mga baligyan ni ng Emma, magod. Kung mauna, pangitag paagi nga mas makakwarta ka pa. Ma, Ingon to sa Emma nako nga na ako no say kapasudlan nimong trabaho nga mas makakwarta ka. Ako to sultihan nga pasudlon ka. Ha, may na lang makahatag ka na kog dako-dako. ma, mao ni isulob. Unsa nang saksi man kayo ni. Mao ni ang gaya nimong isulob dinhi. Pero nang dili ko musulob ani. Ayaw pag ginahi sa imong oni na. Mao ni sulob ah. Nang niarang inyong order nga beer, sir, oh. Uy, bago ka din miss? Oh, sir. Mo di ay, kay karon pa man ko kita din mo din is barda. At pila man sa ka, miss, ha? Unsa, sir? Pila ka ba, ha? Ayaw na kong hikapa, sir. Jesus, baya, paas if pasag ka da. Nga di ka ganahan da, ha? Sir, sorry, pero waitress ra ko din, eh. Gahi ka da. Kumusugot lang ka, no? Makakwarta gyud kag dako din eh. Ha? Makakwarta kag dako nako. Sorry, sir, pero dili gid ko. Ba, bugo gyud ka no? Di ba libat ka man kuno gabi nga na ini-offer nimo? Waitress naman ko dito, ma. Ah, pagkabugo gyud nimo. Huh, kaanugon sa kwarta nak. Pagilis og tarong ron ha. Kay mo anhito ron sa ato. Unsa, ma? Dili ko. Tsa! Rima! Ayaw pag binogo lagi. Gamita lagi ng utok nimo. Dili lagi ko, ma. Dili ko. Kanina, inaasa ka on. Magpalayo ko, gikan din, eh. Magpalayo ko. Okay ba? Wala ko maigo. Sure ka? Ganun nila ka man. Okay rin ka, miss? Ha? Okay ko. Paingin. Nina, balis din sa pa. Sir, maluoy ka. Ipalayo ko din, eh, please. Ipalayo ko. Please, maluoy ka. Oh, dali. Sakay sa gusto. Salamat kay mo kong giluwas ganina. Nina day akong pang-answer. Ako sad si Gerald. Gunsam dito ni mong babae nga nitawag ni mo ganina. Nga murag, nahadlo ka man niya. Sorry ko nangutan ako. Pero kung di ni mo tumagon, okay ra. Stepmother to na ako. Ni palayo ko dito kaya ako ibaligya sa kalalaki nga ako'y gusto. Unsa? Dili, nagit ko mabalik pa dito. Bahala na. Ayaw ka bala ka. Tabangin ka. Dili, ka pasagdan. Sir Gerald. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you, sir, ha, nga imo kong ipasod og tarong nga trabaho. Why problema nina. Basta pagtarong lang yun, ha? Makalaom ka, sir, nga magtarong ko din sa imong tindahan. Nganong wadi ka maminyo, sir? Wadi kay uyab? Naa sa una. Apit na ginunta na ako pagkasli pero nagbinuang siya ako. Anya, wa gyud ka mangitaglain, sir.
Na wala masagoy na saag. Wala lang sa ko magdahom pa na. Focus na lang ko sa akong mga negosyo. Kaswerte kas babae nga imong maminyuan, sir, no? Nganong nakaingon ka man? Maayo man kang tao, nya, daghan pagid kag negosyo. Ikaw, good. Sige na. Balik na si mong trabaho. Sige, sir. Salamat. Sir, gidalagi ko ni mo tiniining mahalon nga restaurant. Walang. Gusto lang ko nga na ako'y kauban o kaon ron. Nganong ako man? Gaan man ang akong buot ni mo. Sige na, pag-order na. Sir, nganong niaman ta din sa mong kwarto? Nina, what if buingon ko ni mo nga nagkagusto ko ni mo? Sir Gerald, Doon na ba ko chance? Pasabot ni mo ito. ganahan sa kanimo, sir. Nina, Sir Gerald, Nina. unsaon na lang ko na magbunga ang nahitabo na mo ni Sir Gerald. Barugan ka ako niya. Ayaw ka bala ka. Kung magbunga man ang nahitabo na to, baruganti ka. Salamat, Sir Gerald. Mahimo ba, dili ka na lang mag-sir na ko? Okay, Gerald. Tinuod gidi ay nga ni ka magtrabaho aning tindahan na nina. Nakita na giti ka kadugayan. Niya ka? Giwan sa mo pagtultol din, he. Dili na na mahinungdanon. Ang mahinungdanon karon nga muuban ka na akong paulis ato. Dili na ko mo pauli dito. Unsa? Unsa man patamparos ka nako, ha? Unsay problema? Gerald, Ni ako. Kaya akong kuhaon ng akong anak. Dili na pwede, ma'am. O kinsa ka man para mo ay magbuot, ha? Bana ko ni Nina. Bas dako kog katungod niya. Unsa? Imo siyang kuhaon? Aron himuon nimo siyang katasan? Oh, Maong pahawa na lang din eh. Kung di ka gustong ipadakop ikag mga pulis sa tanan nimo gibuhat niya. sir, ayaw nagbuhat na, sir. Sige, mupauli na ko, sir. Gerald, salamat. Okay ka? Oh, okay ra. Kung musugot ka, pakaslan ka. Tinuod ka? Mahal ko nimo, di ba? Mahal sa ka. Dili na ko gusto nga mag-usig og panahon nina. Musugot magkaga nga, pakaslan ka. Oh, Gerald. Tungod kay mahal kayo, tika. Mahal sa giti ka. Magpakasal ta sa labing daling panahon. Unsay gipangita, sir? Sininaon ta para sa newborn, miss? Naa din ni sir. Anak ni mo, sir? Oh, Gwapa kay mong anak, sir. Gwapa sad kayo nagliwat ba? Dili ko ni anak, miss. Bana na ko siya. Ay, hala, sorry. Sorry kaayo, miss. Nina, thank you. Kay bisag taas o gap ang atong edad pero dili kagid mauwaw, makiguban ako. Banati ka. Nga nung mauwa mo kung iuban ka. Salamat sa mong pagmahal ako.
Mao tingaling wagid ko maminyo sa una. Kay ikaw di ay mo'y gitagana sa Ginoo nako. Mahal kayo ti ka, Gerald. Og dako kay kong pasalamat sa Ginoo nga niabot ka sa akong kinabuhi. Mahal sa kayo ti ka, Dina. All of my life it seemed that tears would pass me by. Blessing in disguise gyud ang nahitabo sa una nga hapit kumabangga isa sa kinan ni Gerald nga akong bana na karon. Karon, doon na may duha ka anak ug malipayon mi sa among kaminyoon. Ginhinalang ko to, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalang kaagi ni Nina nga taga Dumaguete City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nakalahan, Now That I Have You. Now that I have you, now that I have you, Ang mong kaagi gibawatan na doa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.